Joke number 1. Kabit nga misulod sa kaban. Masip ng taan eh. Ayaw lagi pa. Ayaw ka bala ka. Wala lagi imong bana. Nagtrabaho na imong bana. Ayaw lagi kay masip ng tap. Sig mo balik to. Ay ka bala ka lagi. Dili kito mo balik. Ala, naana siya. Ibalik. Ha? Ibalik siya? Asa-asam ko padulong karon. Habog ra pa ning bintana. Na, asa ka? Sulutris ka man. Ling, abli ng pultan. Tili, sulutris pultan. Ay, dili pultan. Tis kaban. Sige, usulod ko sa kaban. Dako-dako man yung kaban. Ano ba kadugay bagaya na? Ha? Abli na. Oo, ablihan lagi na ako. Kadugay, uy. Oh, pretty dugaya man mo. Uy, usa man yung brief. Ha? Imo mo na. Imo, dili na ako. Karabang. Uy, imo lagi pang labay mga kon. Naakay kabit, ha? Naagay kay kabit. Naakay gitaguan dire, ha? Naagay kay gitaguan. Bang labay ko ni. Uy, nauyog man ang kwan. Kaban. Ay, murgiar sa mga kaban. Ay. Ako ning ilabay ning kaban. Kining tanang mga butang na to, ako ning ilabay ngadto sa ubos. Da. Ano mo lang gipang labay? Berto. O nga na, namatay si Berto. O dito na sa ganghaan sa langit, dito na nagatang si San Pedro. Sa ba na Berto? Sa may kamatyan. Namarka dre Berto. Kung kamatyan senyor ng atake ko sa akong kasing-kasing sa high blood pod kay nag-arsa kong bugat lagi niya gipanglabay na ko tungod kay akong asawa doon ay kabit. Mao ba? Sige. Kailangan wanay dumtanay ha. Sige, pasok. Sa sunod na sunod na sab ang katong kabit. Okay. Tasyo, masay kamatyan. Ug nilingi si Berto. Unsa kunoy kamatyan ibo? Senyor Pedro, nang pwede ipalakaw na sa glayo dito. Dili, magpaabot na siya sa imo. Kay duha-duha man. Maikog manggugo, Senyor Pedro. Bay, tubag ka na bay. Unsa kunoy kamatyan nimo? Unsa may kamatyan lagi nimo? Maikog ko lagi, Senyor Pedro. Ayaw na kaikog niya. Tubagan ang pangutanan ni Senyor Pedro. Lagi, tubagan ako pangutanan. Senyor Pedro, ako bitaw tong namatay, Senyor Pedro, nga nasuod sa kaban, nga gilabay ang tawhana. Ha? Ikaw din kapit sa kong asawa? Ops. Ay, mapag-away din kay padung na niglangit. Wanay din ang na yan Ang imong gikamatyan, maopoy gikamatyan ning usa tungod sa kabugat sa maong kaban. Senyor Pedro, ako tong nas kaban. Senyor Pedro. Joke number 2. Dito si Uta. Ang magtiayon, natural, mag-away gyud. Mao ni hitabo. Wakay buot.
Wa kay buot, Berto. Wa kay buot. Ako na nooy buot. Nya ako'y nagpakaon ninyo. Ako'y nangitag mga pagkaon. Nya ako na nooy walay buot. Nagdasol ko nga ikaw akong nabana. Kung mao na, hay maayong magbuwag ta. Oh, sige, magbuwag ta. Bitaw. Joke-joke na tong ako. Joke-joke na tong ako. Dili mo dahil joke-joke. Buwag kita. Dili na, pwede. Magbuwag kita. Anong nanghapak pa ka? Ano yung magkong ihapak? Malita kikay ka. Basta, mali. Ay, lagi. Agoy. Ayaw lagi. Berto. Lawa naman mong ginawa si Berto. Giatake sa kasing-kasing. Berto. Giatake sa kasing-kasing si Berto. Giatake sa bayang asawa. Sa kasing-kasing usap. Nagto pagkasulti, nangamatay sila doon. Una namatay, nakaabot si Berto dito sa ganghaan ni Nyor Pedro. Sa kamatyan ni mo, Berto, kung Nyor Pedro nang atake, sakit sa kasing-kasing. Sige Berto, ikaw sa ibilin ako din Unya gana lang ilang mga kunaharo makasulod siya sa langit. Pa-spillinga lang. Pa-spillinga sa love. Kung maka-spilling sila sa love, makasulod na sila sa langit. Sige, Nyor Pedro. Walay problema, Nyor Pedro. Ako rin bilin diri. Okay, kuha ni Berto ang maong sulat, ang maong basahon. Pagtaon nakita niya yung asawa. Uy, may ako asawang maldita. Padulong na. Ay, Berto! Nakauna lagi ka, Bert. Love you, Bert. Love you. Mo inungdan sa kong kamatayon. Karon ka lang. Ang uban, Bert, sa kasunod na lagi sa langit, no? Pati sa'yo na, radi ay love, radi ay ang ispilingon. Unya, Bert, kung di maka-ispiling sa love. Apa daw, simper, no? Pero depende sa ako. Sige, may ispiling ako sa love, Bert. Dili na mo kihatag ni mo. Sa man, Bert? Ispilinga ang encyclopedia. Nye! Kalisod! Joke number 3. Yagaw ng mga iro, Dre. Uy, saan naman Hangin, kusuging hangin. Grabe ka kusog sa hangin. Sakit kamuhaton ni. Bay. Malunod na siguro taan ni Bay. Ambot lagaan ni Bay. Pagkita kita dug life jacket, Bay. Life jacket, Bay. Mag-ampo ta, Bay. Ampo ta, Bay. Hangyuan ang usabay, Hangyuan ang isa, Bay. Kana isa ba? Gasampong naong. Hangyuan na, Bay, nga mag-ampo na siya atong pampuon. Kay mura gabarong na. Balaan man kayo. Sige. Atong pampuon. Pre. Pwede ka ampo, pre? Kay grabe kusugan na sa hangin, pre. Sige na, pre. Tayo, pre, kaya mga lunod ta, pre. Ako'y amo, pre. Okay, pre. Unload, please. Unload. Nye! Joke number 4. Pwede tamo kuyog dito, pre? Hanapit, pre. Dito ba kayo manguyab ko, pre, niya? Ang imong kon, pre, pros nang good kon, pre, nang murag ipadako lagi ko ni mo, pre, ba? May problema, pre. Ayok ta, pre. Sige, pre. Tana, pre.
dito sa balay sa babae. Ayo! Ayo! Saya Dodong. Lo, mayong gabi, lo, nang inay mong dalaga di, lo? Daman dong, sige dong, dayon mong duha dong, dayon mo. Ay, Berta, gawas na din ha, kaya na inyong bisita. Oh, tay. Dito. Plaster na. Plaster na mo di ha? Kay padulong na si Berta. Hello, kutin ninyang duha. Kumusta man mo? Okay ra. Miss Berta. Di ba, pre? Pre, okay ra, pre. Ya, kumusta man mo? Okay ra gyapon, me. Abi ni mo, Berta? Kon musugot lang ka na ako. Grabe. Doon ako'y 5 ka ektaryang kalubihan. Dili pre. Napulo ka ektaryang kalubihan, pre. Na, day, kung musugot ka na ako, day. Na ako'y mga motor nga 5 ka buok. Dili pre. Napulo ka motor, pre. Berta, kung musugot ka na ako, Miss Berta, adon ako'y 2 ka auto. Di pa, pre. Upa to ka auto, pre. Oo. Asam na, Bert? Ubo. Dili, pre, ay. Dili na, bro, ubo, pre. Hubak na, pre. Kanser sa baga. Nge. Joke number 5. Good morning. Good morning, tanan. O siya to, tayo nisulod nga babae, oh. Sige, ikaw na lang magkuhan din na. Ikaw na lang mag-igo din na. Matubang, ha? Sige, sir. Sir. Siya to. Ikaw mo'y announcer, sir? Ako? Dili ko announcer, ma'am. Usalang ko ka janitor din eh. Dili ko announcer. Janitor lang ko. Ito ang announcer, oh. Adto, Kanang galingkod, sir? Kanang galingkod, yeah. Gatubang sa mikrofon. Maunay announcer. Sige, sir. Salamat, sir. Hello, sir. Ikaw mo'y announcer, sir? Ako nga naman di ay. Nga! Maigtay kong sa announcer. Joke number 6. Abi na mo, pre. Murag mo na ning panahon na, pre. Muuswag niya kinabuhi, pre. Ano na, pre? Nakasulod ko ron, pre. Try out, pre. Nakasulod ko, pre. Kada dribble, pre, doon ay 20 pesos. Sa, pre, kada dribble doon ay 20 pesos. Pre. Basta lagi, pre. Pero hawa ko, pre. Pulaan ko, pre. Gano'n man, pre. Gano'n hawa mga, pre. Nga kada dribble, doon naman kay 20 pesos. Lagi, pre. Pero na may panahon, pre, nga pasmo ko, pre. Gano'n man, pre. Nga pasmo magka nga kada dribble. Magka-dribble ka og napulo ka dribble. Doon na kay 200 pesos. Ayun na. 20 ka dribble, doon na kay 400. 30 ka dribble, doon na kay 600. Yan anong mahawa magyug ka, pre. Hawa ko, pre, ay. Kaya mong dula, pre. 2 ka dula na mo, pre. Wagi ko mapasahe, pre. Bisag usa ka dribble na lang, 20 pesos para pamande pa ni hapon, pre. Wagi, pre. Joke number 7. Sabi ni Tasya,
kining atong anak lipay ta sa atong anak nga ilabihan kay himsog. Pero grabe sa kadakong kaon. Sabi buhato na to ani. Ang atong anak dong napulo ka buok. Unya kanang napulo ka buok. Ika napulo ng bataa. Karon mas dako pa nagkaon sa siyam. Kay usa ka kaldero hotdon pa na niya. Daw sa may buhato na to ni day. Kung mamatay na siya dong, napatay siyam. Unya, magabasiro man ka. Adto lang dito sa lasang, padat ugi nagkahoy. Ya, mapatay na siya, balik lang ka diri. Sige, wala gilain, no? Kay mapas mo taning bataan ni. Urot ang atong budget ini. Usa ka sako duha ka adlaw. Nah, di magsilbi ni. May kiniabot ka dong. Mangahoy ta dong. Magdala ka kapastay. Oo, magdagi ko kabas kay mga kahoy atong panggabson para nga natay kahoy kay maglungag ta. Sige tay, mukayag ko ni mo tay. Aron usab makakuan ko tay, makatabang ko ni mo tay. Mungutana ko na mong utro dong. Dili ba na ma-adjust imong kaon? Dong bisag duhal usa lang ka plato. Dili tay oy, usa ka kaldero gyud. Mao ba? Sige, kuyig ta. Dito, padulong sila sa lasang. Dito gusto nga tungas lasang mga dagkong kahoy. Dito na. Tay, ano din naman tay? Mga dako naman ng mga kahoy tay. Nganong adan hemang gyud ta. Dong, din ita dong kay dagkong kahoy. Kay daghang mga kahoy din nga mga nindot no, para sa parasugnod. Dagka man dito sa ubos tay. Nganong dan hemang gyud ta. Sige lang dong. No? Dong, gabson ako ng dakong kahoy dong. Katakuan ng kahoy tay, dako pa man as baril. Sige dong, hinay-hinay lang kong gabas dong ha. Hinay-hinay lang kong gabas dong. Unya dong, og sadya nga magsige kog gabas dong. Ang buhaton ni mo dong, ha? Sugod na kakabas tay. Sugod ako dong. Unya, pag maputol na ganini dong, matumba ni sala dong ha. Tay, akong salon ang kanang kahoy tay. Sige na, hapit na. Gamay lagi, paspasan ako. Gidong. Saladong! Tay, salon ako. Naluis bata. Nalubong ang bata, nawala. Karon, uli na ko. Patay na tong bata ato. 5 kadako pas baril. Di na to mabuhi pa. Ba to, nakauli na si Berto dito. Taod-taod, ningoy ang asawa. Asa naman ang imong anak? Nalubong na, nadatugas kahoy. Di na to mabuhi pa. Taod-taod. Tay! Uy, nama tong anak. Tay! Asa man na ibutang ang kuan tay, kining troso tay. Ako na ning gihawanan, ako na ning gibali-balian. Troso na lang ni, dako pas balay. Nato, asam na ibutang tay. Nge, kakusakan bata. Joke number 8. Sabi no, pre, kini akong tatay, grabe kataas sa utong. Nga naman pre. Uy, grabe kataas sa utong. Iyang utong, pre, pinakataas, pre, 3 ka oras utong. Makakuha ko sa daghang isda, pre. 3 ka oras, 5 ka, launa siya mutong nga sa alas 4. Wow, grabe tatay na ko, pre, uy. Ako gid pre. Akong tatay pre. 5 ka oras. Ay pa, mutunga. Imod, tulo raman. Ako, 5 ka oras. Grabe tatay sa nuno. Mas kusog, mas taas pa sa utong sa akong tatay. Ako tatay, pre. Dili mo to nga, pre. Kung dili magkakuha
usa ka truck nga isda, pre. Nakuha sa usa ka truck nga isda, tunga na na siya. Ah, grabe sa nang imong tatay, pre. Grabe sa day, pre, no? Tatay number 4. Akong tatay, good, pre. Ako tigulang naman gyud ko, pre. Pero napagyud ko'y tatay, pre. Akong tatay, pre. Musalom siya karong buntag. Siya ray mag-igo og mutunga basag dili. Ha? Asa na may mong tatay ron? Ay, hangtod ka ron, pre. Wa pa natunga. Missing, pre. Nge! Joke number 9. Taong dalo. Ang usa ka taong dalo. Mo ni nita po. Sugba ko. Ako sugbao ning duha ka dagkong isda. Dili ako sugbaon sa suksubog kay basig doon ay magkamatikod. Pre! Pre! Pre, ayo! Ayo! Uy, namay tao. Oh, siya to. Sa may ato nga nakabot magka, pre. Pre! Pwede makadayon, pre. Mudayon man akong kumpari. Ay sa kajut. Ay sa kajut, pre, ha? Ako na isuksok ng akong sinugba din sa atop. Yana, suksok na ako. Duha ka sinugba kay luto-luto na ba ni? Atoon ako. Agot ya, pre. Ablihan ako. Dayon, pre. Pre, humot lagi kaayo, pre. May humot, pre. Nagsugbak kag isda, pre. Wala man, pre. Humot lagi kaayo, pre. Perting humot agad, pre. Nagsugbak kag isda, pre. Mga unta, pre. Ay, wala. Kung nagsugbag isda. Una-huna rani muna, pre. Ayaw una-huna, pre. Basin sa silingan na, pre. Pre, mo nang nag-aso-aso diya, pre. Nagsiga-siga naman ang imong kusina, pre. Hala, pre. Ay, kajut, pre. Ang akong sinugba, pre. Na, nagdadig baga, pre. Butang na ko sa ato, pre. Ay, sabi, kajut, pre. Nge! Joke number 10. Dito sa barangay Agupok, adunay usa ka ulitaw nga gitambagan sa ginikanan. Anak, ayaw gyud panguyab og ungo. Kini mga balbal ba? Ano man tay? Kanong di man kun ni papayabon? Basta lang. Ay, dili maayo na. Sige tay, wala problema tay. Sige, basta mo na to kung paymangno. Imong manghod, imong pong paymangnoan nga, dili gyud manguyab og mga balbal, mga wakwak, ha? Sige tay, ako inon pod. Sige, mo na to. Ay, nada ba ko'y gipangulitaw handa? Kato si Anastasia. Di man to wakwak, wapa man kaayosan. Wato ko. Dool na ko sa ila. Panuktok ko. Kinsa na? Ako ni Nay. Sige, dayon. Dayon ako. Abdi ng pultahan. Dayon ko. Oy, anong ni amang ka, Tasyo? Tay, mayang gabi ini mo, tay. Salamat, tay. Mangutaw, mangulitaw. Unta ko ni Anastasia, tay. Sige. Hello. Lingkod. Salamat, ha, salamat. Manguyab gikan ako. Ngayab ko nimo. Sige. Sukutan na ka. Uy, salamat ha.
Mga anak, napay meeting ha mong atuan. Di na lang sa mo ha? Sige nay, sige nay. Kwaa! Hala. Nilupad nilusot mas atop. Wakwak na ito sila, pero sige lang. Gwapa man sad si Anastasia. Anastasia, ay lagkay bulong ha. Ya, milupad. Nature naman ginagawa. Walay problema, oy. Walay problema na, Anastasia. Sundan ako imong nanay ha? Kay si Lolo musunod sa kirang taon. Sige pa. Ayaw mo pa ha. Sige. Hala, ilapos na. Ito sa ibabaw. Oy, mga apo, diara mo ha? Kay mo adto sa ko, apason ako sila. Wow! Nilupad na po. Hantod ni abot ng alas 3 sa kadlawon. Nabala ka na ang anak. Tasyo. Wala pa lagi sila kabalik ni mamang papa pa. Nya, sa may atong buhato na ni. Diri lang sa kahamo, apas ka. Uy, dili, kuyo po ni mo, uy. Kuyo po ni mo. O sige, panghaplas ta. Nya, pagkinok, ikaw kwe, ang imo kwa. Para makasabay ka. O sige. Kuy! Kwa! Gunit sa tiil. Ako gining, ilamtan ng bayhanan eh. Lagwak-wak. Usaka ko mo, kumpayot ko siyang paa. Wait, asyo. Asa man ka, oy nga. Nisaan ka man ka. Ay lang, gudi ako, lupad na gudi ang imo. Kay, kwa, na, habuga na, ani. Uy, pati habuga na. Pusaka pag yung gustaas. Uy, nagtupong na mong naong. Ako siyang hagkan. Uy, tasyo. Uy, samang ka. Uy, nanglibot akong balhibo. Naadi ko'y balhibo. Agoy. Mapriso ka. Agoy. Wala na ko'y kusog. Tasyo. Unsam nang nalubong tasyo. Agoy. Oh. Sorry kay Natasha. Sorry kay dilimtas tunaan na tugpa. Bahala na kay nabtan na ako ning amuan eh. Oh. Ha ha ha!